Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga, "Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot." Ang Ginoo mao'y unang naghimog buhat. Pila ka adlaw siyang nagbuhat? Matud pa sa unang pagbasa. Pila ka adlaw? 7 o 6? Ah, bright mo children da. Nagbuhat ang Ginoo, 6 ka adlaw siyang nagtrabaho niya. Pag 7, mipahuway siya kay nakumpleto naman niya himo ang iyang buhat. Ug ang iyang gibuhat katapusan mao ang iyang masterpiece nga liwat niya. Iya gyung larawan o kasamahan. Kinsa may iyang gibuhat katapusan? Lingya imong tupad. Ing na liwat kas Ginoo. Ang tao gihimo sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Unya nahimo gyud ni siya, nahitabo gyud. Niya ang Ginoo kay balaan man, ang tao balaan sad. Niya kay ang Ginoo infinite man siya og mind, infinite pod ang tao. Why limit ang atong kahibalo? Niya kay ang tao, kay ang Ginoo di man mamatay, ang tao sad nga iyang gibuhat dili sad mamatay. Liwat gid niya. Niya kay ang Ginoo malipayon man, ang tao sad malipayon. Niya kay ang Ginoo nagkahiusa man sila, tulo ka personas, ang tao sad manginahanglan kitang maghiusa, ato ginang need unity, peace, harmony, ato nang needs, di ba? Ngilingi ay mong tupad. Ikaduhang lingi ing na liwat pakas Ginoo sa iyang kahiusa. Mao ni siya ang challenge kay ang atong mga mamumuo karon wa na magkahiusa, ngano man siging linibakay diha sa workplace, siging sinahay sa mga positions o mga possessions. Wa na sad magkahiusa ang atong mga workers o ang atong mga laborers o ang mga employers. Siging away, ilog anang income, ilog anang income gikas kompanya. Ana, no? Kinsa dinhi nga nagtrabaho karon nga moingon gyud, "Father, kontento kay ko sa akong sweldo dinhi sa Pilipinas"? Taas ang kamot. Kamo ba, wa gyud mo'y ayo. Ato na gud ning nasod. Asa man di mo makontento adto sa laing nasod? Mora ba na atong style? At mga ambisyon nga moadto sa laing nasod kay di gyud makontento dinhi sa ato. Og dili ka makontento dinhi, igabot nimo ngadto sa laing nasod, di ra gyapon ka makontento. Ngunay hinumdumi. Bisag maninda ra ka dinhi dahon sa kamote, basta kontento lang ka sama ni Saint Joseph, malipay gyud ka. Nakaron si Saint Joseph wa kay ni siya na mention sa Bible, wa sad kaayo ni siya, awa gid ni siya gisulti bisag usa ka word nga gikutlo sa Bible. Pero nganong gi-consider man siya sa atong simbahan og the greatest saint like Mary? Ngano man? Tungod kay nakaproduce siya og great son. Di man gito niya anak yung tinud-anay, iya man tong ang sa tawag anak kanang foster father man siya, pero iya gitong anak legally speaking. Nya kay kuyog man niya og kinabuhi, tawgon ginatog anak. Nya matod pagod sa istorya ni Kristo, ang kahoy maila sa iyang bunga. Kung ang kahoy gani maayo, maayo sa na siya bunga. Ang ginikanan sad nga maayo, maayo sad ng iyang mga anak. Pero ang ginikanan gani buangon, buangon sa nag mga anak. Ngi, laing lingi sa imong tupad ina. Kumusta imong mga anak? Og wa gani anak, ingna kumusta man ka? Liwat ka sa imong ginikanan? Oh, mao na. Kung unsa ta karon, dako kayog aspeto ana ang mga taong kuyog nato sa pagtubo gikan sa 0 atong edad hangtod karon. Kay produkto man tas influensya. Mo nang kung gusto kang makahibaw kinsay akong ginikanan nga ako dyong gikuyugan sa akong kinabuhi, kung gusto mong makaila unsa sila, tan-awa lang ko karon. Kung kusog ko masuko, ing nakadtong iyang ginikanan masukanon. Dali sa tong masuko. Kung manginsulto ko karon, akadto sang akong ginikanan, manginsulto po to sila. Kung tapulan ko karon, katong ilang ginikanan, iyang ginikanan tapulan sa to. Kung tikasan kay ko karon, kadto akong ginikanan, tikasan po to. Kung di jud ko kamaong muampo, lakwat zero kay kostanan, perti pa kasugarol, aka na, mao sa na akong ginikanan. Ano, ano? Hoy. Mao na si Kristo, naka-shock man siya sa mga tao. Ningo mga tao nga nganong grabe man kay ni siya gahom, grabe man kay ni siya wisdom. Di ba anak manig panday? Panday man sad ni siya. O, tanawa ha? Nahibong sila. So dinhi nato makita nga bisag si San Jose wa kayo na mention, wa say gisulti, si San Jose was one of the greatest human being nga natawo sa kalibutan. Ngano man ang iyang anak nahimong greatest prophet. Ikay hinimo man tos Ginoo, Father, dili oy. Gimension ko dire anak sa panday niya si Kristo nahimo sang panday, pero the greatest carpenter. Di ba? Hato pa naambit niya ang greatness of Jesus, of Joseph. Nya unsa may greatness ni Saint Joseph? Unsa may iyang greatness nga niabot ngadto ni Jesus? Unya na mold gyud si Jesus as human person nga nahimo sad siyang great person. Ibaw mo? Ibaw mo kibaw? Kasayon ana, nakahimo si Jesus og milagro. Kinsa may makahimo og milagro? Ang Ginoo. Nakahatag way grado si Jesus, wa to ka eskwela, bisag grade 1, pero grabe kayo iyang wisdom. Grabe kayo ang iyang nakatunan. Ang sama na, mao to'y wisdom of God. Nya ngano mang nahitabo man to ni Jesus kay si San Jose wa gyud, wa siya laing paningkamot unsa ra man sa iyang pagtrabaho nga matuman ang buhat sa Ginoo, to fulfill the work of God. Mao sad nay kinaiya ni Mama Mary, to fulfill the work and plans of God. Matuman dinhi kanako sumala sa imong gusto or sa imong kabubuton. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ingna unsay gituman nimo karon? Mangutana ba unsa may imong gituman karon? Kay kita ra ba no? Ganahan kay tang mutuman unsay atong gusto, dili ang gustos Ginoo. Pananglitan karon. Kaning kini bang atong slat-slat? Unsa man na? Gusto nas Ginoo o gustong siyano? Kusga. Unsay gusto sa ginsyano? Gusto sa Ako, kung ako inyong pangutanon, mingon jud ko mao na'y gusto sa Ginoo. Nya, tanan nga liwat ni San Jose og ni Maria og ni Jesus mupalit gyud og slot kay makasabot man gyud na sila nga gusto ni sa Ginoo. Unsaon man pag-ila nga gusto ni sa Ginoo, kay para man ni sa katilingban sa Dios ang simbahan. Kanus-a man ka makaingon nga gusto na ni Siano kung isod sa bulsa ni Father Siano? Ana, mo na siya. Ikaw, wa gyud kay ni sod, Father. Oh, naay gamay. Di oy, di nagikan sa bulsa, di nagikan sa mga slot ang akong isod sa bulsa, gikan na sa akong kahago aning dupa-dupa dinhi, stipend. Oh, ana, nya ako sa nang i kay ako man na nga entitled man ko ana, nya mo sud man sa akong bulsa ng stipend kada nako misa dinhi og sa gawas, ako sa nang ipalit og slot kay mutuman sa ko sa sugo sa gustos Ginoo bahin aning slot-slot. Mao na siya ang timailhan. Ay gilingi ay mong tupad be na sige pa kag palit og slot. Mga tana ba? Sige pa. Unya moingon gani siya, undang sa ko, kausar ako palit. Kausar ra day ka nituman sa gustos Ginoo. Kausar ra di ay. Naa man gani Roy White trabaho niya, nagtinda-tinda na lang siya kutob siyang maabot kay nataktak man siya sa trabaho, man siya trabaho niya kay ni income income man sa siya siyang gibuhat-buhat nga kanang mga tinda-tinda, ni palit gyapon siya slot siya sa diha pa ko'y trabaho, Father, kada gyud sweldo palit ko nimog slot, ginagmay ra gud, tag one slot karon kay nataktak bang ko sa trabaho niya. Asawa man siya niya, iyang bana kuno hangol kuno kay kwarta, di gyud kuno mohatag niya og kanang extra ba, kana ra gyung budget sa balay. Nagluto-luto na lang sad siya, iyang ihat, iyang ipang deal-deal niya kay na man sa kuno mo order-order, iya sang ipalit og slot. Natanawa ang iya bang nako, pwede na gyud ka mamatay, akong gitiksan ba, pwede na gyud ka mamatay kay grabe kayo ang imong gugma sa simbahan. Inoon, gugma sa na niya sa iyang pamilya, pero ang gugma niya simbahan ba? Nabitang kauban sa iyang paningkamot ang simbahan. Kining atong gibuhat dinhi, naa sad ni kinabuhi ni Saint Joseph. Wa to siya magslat-slat. Pero kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, nganong nahimo siyang very holy and great person bisag 14 niyang pobriha, tungod kay ang iyang pagtrabaho, ang pipila ka mga prinsipyo lang ba nga akong ma-dissect gikan sa kinabuhi ni San Jose sa iyang pagtrabaho, na ay mga at least tulo ka prinsipyo nga makuha nato nga applicable kayo. Naghimo sad ko ani, kamot ko kay nakatrabaho man po ko mga 8 ka tuig human ko ni graduate sa college atong March 1987, sugod June 1987 nakatrabaho ko hangtod sa June 1995 niya. Kuan, ang unang prinsipyo gyud nga gibatunan ni San Jose, gihigugma niya ang trabaho, dili ang sweldo. Wa gid siya mahigugma sa kwarta, gihigugma niya ang trabaho. Ngano man, ang makapasantos nato ang trabaho kay kanang atong trabaho makahatag man kaayuhan sa atong isig katao, whereas ang sweldo para mana nato. So wa higugmaan ni San Jose ang sweldo or ang suhol, gihigugma niya ang pagtrabaho, ang pag-alagad. Ngiling nga imong tupad. Ina okay ra nimo way sweldo. Mata na ba? Oo na. Oo na. Kanay nindot. Mo na kani atong atong mga nag-serve din sa maning 2000 Hail Marys, kaning atong mga ministries, kaning mga lay ministers, kaning atong choir. Wa man na sila yung mga sweldo, pero sige gina sila alagad. Ana, di ba? Wa na sila sweldo, eh. Wa na sila ma-expect na sweldo. Muna, congratulations mga workers dinhi sa simbahan. Pakpakan na to atong mga workers. Salamat kay ninyo, ha. Padayon na ninyo. Pero magsige na gyud mo gunahona, "Father, di man ta katagaan, bisag snacks lang di tatagaan. Practice ta, kapoy kay sige kanta niya, wagi snacks." Mao na gyud na ibutang ninyo inyong nahuna, mga buangon mo. Ug naa, di naa. Ug wa gani ay paghuna-huna. Ang importante nga alaga diha, ipaambit ng imong talent. Nya ako sa diri magsikog misa, magsikog announce aning slot, magsige sa kog ingon, "Gamay ang palit slot o man say slot, kapoy sige announce, undangon ta ni." Adi sa ko moingon ana. Ngano man, kay ang akong misyon nga gihatag sa Ginoo mao man ang pagpahuman aning project pinaagi pag sigig encourage ninyo nga palit mog slot. Padayonon ko ni hangtod ko mamatay. Kung kamo sad og di mo mo maminaw ani kay nahigugma mo sa inyong kwarta for yourself, inyo sa nang tulubagon sa Ginoo, bahala mo diha. Ana, ikaduhang prinsipyo ni San Jose nga nakapawagtang og mga sala mao ang paghimo og mga sakripisyo nga way nahibalo, kanang gitawag natog secret or silent nga mga martyrdom, sama atong nabuntis si Maria. Nabuntis bas Maria, hilom ra siya nga nituman sa sugo sa Ginoo nga pangasawas Maria bisag mabdos ng daan. Hilom lang, wa nay tabi-tabi, kana bang silent suffering. Nindot, no? Kay kita usahay ato man ang ebanghelyo, muyaw-yaw, ala, mo syagit-syagit ba, "Ikang animala ka, wa ka kahibaw, perti na nako gisakitan nako nimo, grabe kay nimo gibuhat nako," mga ana pa ba. Si San Jose, hilom lang, hilom ana. Mga asawang ni adinhi, kinsa ninyo ang muhilom lang kung masakitan na mo sa inyong bana? Tasa ka mo. Kanang di gyud mo yaw-yaw ba, hilom lang. Mga sabaan gyud mong dagko. Pero kani mga bana, siguro jud ko naa ni hilom lang. Kisa dinhi mga banaha nga hilom ra gyud ini kasuko na ninyo sa inyong asawa? Tasa kamot. Otro sa demo. Hilom lang. Hilom lang. Nya dayon ang ikatulo nga para nako kinaiya sad ni San Jose, ang iyang gibuhat ba, nagsige siyag paningkamot sa pagpalambo sa kinabuhi sa iyang gialagaran. Mao na nagitawag siya, gideclare siya og the father or the protector of the universal church. Ngano man, basta siya na gani mo'y moalagad, ang tumong palambuo niya ang iyang gialagaran. Kana bang mo trabaho ta aron mulambo ang atong gialagaran. Panalitan, empleyado ka aning kompanya ha, ang imong tumong nga mulambo ang kompanya, bahala nagwa kay swildong tarong. Naka na. Si San Jose, kung mamanday, ninduto niya ang balay nga iyang gipanday or mga butang nga iyang gipanday para nindot gyud, mapuslanon kaayos iyang gihatagan ni anang maong serbisyo bisan og wa siya'y suhol. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon. Sige na. Sabat nako. Ing na palambuon tika. Ako na, makapalangit gid na kana bitang imong palambuon ang imong gialagaran. Kaming mga pare, mao gid na ang among misyon. I believe amo gid na ang misyon na kung asa may ma-assign, palambuon gid namo ang parokya, dili ang among bulsa. Muna ako mohangyo ko ninyo. Mulambo na ganing akong bulsa nya ni kaga ang atong parokya, badlo nga intawon ko ninyo. Ing nakinahanglan maliwat kang San Jose, Father. Ngano naman ning ang imo namang bulsa mo'y burot kaayo, luspad naman kayong parokya nato. Ana man sila Brad Loloy, ana mga finance council nato. Badlo nga ko ninyo, la Sister Nara, na sobra na sa ning imong gibuhat, Father. Ana. Aw kamo good. Palambuan ang inyong gitrabahoan. Palambuan ang inyong silingan. Nga kita dinhi, ning kamot kita nga mulambo ang atong palibot, mulambo ang atong community, hastang atong mga chapels, atong gipaningkamutan nga mulambo kay mao man akong gialagaran, hastang mga tawo nga purti gyud kauyamot og Pinoy-anan nga galisod na gani og katog kon tinguan kay buslot kayog atop, hastang bungbong perting buslota, atong gihinay-hinayan og alagad. Nakapaayo na tag, nakahimo na tag balay nga mga 76 kabuok, no? Wa mo malipay? Lipay ta, salamat kayo. Mao na ang pagpalit na tog slots. Ngano man atong palambuon kining simbahan nga atong gialagaran ug mao na ni ang makapasantos nato sama ni San Jose gikan sa iyang paghigugma sa pagtrabaho, sa iyang paghilom nga pagantos ug sa iyang pagpalambo sa iyang isig katawo, labi na gyud sa iyang gialagaran. Kun ato na nang buhaton, mawagtang ang tanang sala, mawagtang ang tanang kagubot, mga gubat, mawagtang na ni tanan ug mopuli ang kabalaan, kalipay o kalinaw, kalambuan sa katilingban. Manindog ta.